Maayong buntag sa tanan. Happy Sunday sa tanan. Blessed Sunday sa tanan. Mga igsuon, dunay panultihon nga all starts from small things. Ang tanan magsugod diha sa ginagmay o gagmayng butang. Sama pananglitan, ikaw karon nagsugod gyud kapag ka puya. Wa gyud tawo nga pagkatao kumpleto nagmipundaan. Apil blagos ug bag-ang. Gikan sa grade 1 ang college gani, abogado, doktor tanan, pari magsugod gyud na og grade 1. Ay, kinder naman meron. Mga panahon sa una, grade 2 nga grade 1 good. Ikan sa usa ka uban ngadto sa tibuok na gyud ulo giuban. Ikan sa buhok na matangtang nahurot na dayon taman sa pagkaupaw. Gikan sa usa ka sigarilyo ngadto sa lung cancer na mga development. Gikan sa usa ka shot sa tanduay ngadto sa liver cirrhosis o liver cancer. Gikan sa usa ka asawa, yung daghan man, sa di pwede, no? Gikan sa kuot-kuot sa bulsa sa papa, sinsilyo, ngadto sa malita-malita na nga kwarta. Tanawa lagi. Issue na pud ni, no? Small things can grow. Mutubo siya. Duha ra ka paingnan, maayo o dautan. Ug mo ni atong bantayan mga igsuon karon nining atong mensahe sa ebanghelyo nga dunay mga buhat nga ginagmay nga makahimo nimong maayong tao kung imong mabansay ug mapalambo o mao makaguba nimo mo nang timbang-timbanga gidurong adlaw kanang imong desisyon nga ginagmay o tilaw-tilaw kay basin makaguba. Pero ang nindot mga igsuon, dinita mo tan-aw sa unsay makapanindot gyud sa kinabuhi. Kining ebanghelyo mga igsuon nagsaysay na si San Pedro gikan sa pagkamananagat. Dili perpekto ang kinabuhi. Maduha-duhaon, reckless, dangagon, gahig ulo, saputon, murahag yung kita, no? Murag yun yung kita. Maunang siya ang unang Santo Papa. Unang gipili sa atong Ginoong Jesucristo. Kay atog yung makita ang atong kaugalingon ni San Pedro. Unya kini mga igsuon sa pagpungutana sa atong Ginoong Jesucristo kinsa siya kining danghag, kining saputon, kining gahi ug ulo mao'y mingsulti nga ikaw mao ang Mesiyas. Murag yung kita karon nga nisimba. Mga dangagon usahay aw uban siguro dili dangag. Mga saputon dunay mga sala apan naa kita karon ni simba. Lord, ming simba mi kanimo Ginoo. Pero dili diha taman mga igsoon ng challenge. Kinahanglan kining atong pagtuo sa Ginoo duna by transition, mutubo pasaka dili paubos. Kung ang atong pagtuo mga igsoon nga nagsugod o gamay, kinahanglan dunay pagtubo o pagsaka. Kung tan-aw nato mga igsoon ni San Pedro, iyang gidinay ang atong Ginoong Jesucristo bisan og gipili na siya. Ang iyang kainit siyang ulo, ang iyang kahadlok, iyang katalaw, very clear sa kinabuhi. Apan wala siya minghunong diha, kundi mingbalik siya pagkonektar kang Jesus.
And that is very true sa atong kinabuhi mga igsuon. Na ay mga panahon nga mahadlok ta, mabalaka ta sa atong kinabuhi. Mahimo gaytang usahing dalo. Mahimo ta usahay mga igsuon nga madinungtanon. Pero kining ebanghelyo mga igsuon nagpahinumdom kanato, be connected to Christ. Kinahanglan nga dili maputol kining atong koneksyon ngadto sa Ginoo. Mo nang ang simbahan mga igsuon nga gitukod ni Kristo niining ebanghelyo karon, ikaw Pedro, ibabaw nining matutukuron ko ang akong simbahan. Mo kini ang nag-nurture niining atong pagkadanghag, nining atong pagkawik, pagkaluya, pagka-prone sa mga tentasyon. Doon na kita gitawag og reconciliation, paghinulsol sa iyong mga sala, pagkumpisal, o karong adlawa, pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Ang usa ka liso mga igsuon, kinahanglan nga dunay gitawag nurturing. Di mo na pwede nga itanom ra nimo dayon, pasagdaan nimo. Dunay pagbukbo, dunay pag-cultivate, pagbunglay o paghabok sa tanom. Aron gyud makaginawa ang iyang mga ugat. Dunay pagpulong sa mga tanom nga makapalandong niya. Ug mao kini ang sakramento, mga sakramento diha sa atong simbahan nga gitukod ni Kristo. Mo nang ang sala mga igsuon, mo kini makapapugong o makatabon nining mga grasya nga giabli sa atong Ginoo alang kanato. Ngang atong pagtuo mga igsuon, dili gyud biyaan, dili ba patyon. Ang best aning example mga igsuon, kining pagtuo ni Judas. Gipili sa Ginoo, gitawag sa Ginoo, giisip na igsuon, and yet sa iyang pagpakasala, ang iyang remorse o iyang pagbasol, wala ba nahimong sama kang Pedro, nga dunay pagbag-o sa kinabuhi, o pag-ila na gyud nga siya usa ka makasasala nga nanginahanglan sa Ginoo. Kita nga karon nga katigo mga igsuon, gihagit na kining atong pagtuo kinahanglan may sama kang San Pedro. Nga sa katapusan siyang kinabuhi, dito gilansang sa krus sa Roma, ug may request pa sa iyang kaulaw mga igsuon nga siya mamatay sama sa atong Ginoong Jesucristo o siya patyon sama sa atong Ginoong Jesucristo, ming request nga siya ilansang sa krus pabali. Dili bagod kana mga igsuon gikan sa tao nga ming dagan, nga ming deny kang Kristo, nga midawat na karon kang Kristo, o karon gihinumduman nga atong una nga Santo Papa sa simbahan. Nagpahinumdum nato nga kinahanglan ang atong pagtuo mutubo, dunay development, upgrade sa atong pagtuo. Ang imong pagpasaylo, ang imong pagtabang sa mga nanginahanglan, kanang pagtabang nimo sa slots dinhi, pagpalit nimo, gawa ka na ginahanglan o balos diya, kung budato pa baka. Mao ka na ang upgrade sa atong kinabuhi. Kay nagtuo ka sa Ginoo, wala ka nang ginahanglan nga daygon sa mga tao. Ang imong pagtuo sa Ginoo, wala ka nang ginahanglan nga duna kay mag-gain o duna kay makuha sa kinabuhi. Kay nagtuo ka man sa Ginoo, kinahanglan sama ka ni San Pedro nga maglantaw sa umaabot ang kaluwasan sa imong kalag. Muna akong hagit itaw niining ato ang Sunday karon, no? Kay nagtuo ka man sa Ginoo, kumusta? Ang kanhi nagsunod-sunod lang sa ginikanan kay ning simba, nga karon ikaw na mismo nagkinabuhi ug nagsimba
sa Ginoo nga wa nay nagsulsol, wa nay nagsulti, wala nay nag-ingon nimo nga simba. Wala nay gaingon nimo nga pasaylua. Wala nay nagsulsol nimo nga mo ni buhata. Kumusta ang imong pagtuo? Kumusta ang relasyon nimo sa imong katawo? Kumusta ang imong pagtabang sa simbahan? O kini ang dakong hagit na bisan kitag makasasala, bukas ug abli ang simbahan alang sa imong pagbalik. Mo nang pahinumdom mga igsuon ni atong dugay na kaayong wala ka pangumpisal. Pangumpisal mo once a year. Ilabi na gitong mga naa sa mga nagpuyo sa kinabuhi nga nakabalog yung ka nga sala, mortal. Balik ngadto sa Ginoo. Kumpisal kay matud pa sa tong ebanghelyo, gitugot ni Jesus kay kabalo man siya. Nga kita dili perfect makasala. Mao nang duna siya pamaagi nga kita makabalik. Sa iyang pag-ingon, ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. Ug ang idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. Nya ang simbahan kinagtugot man katong Ginoong Jesucristo ming pasalig man si kinsa katong muduol maghinulsol sa mga sala, mangumpisal, musimba, magpakasal, di ginabalibaran sa grasya sa Ginoo. Kini nga dako kay nga grasya alang kanato, you have to grab this opportunity. Ayaw mo kumpiyansa sa kinabuhi. So yun ka mga igsoon, doon ay mga kasalan dito sa Kalatunan area, no? Nabigay mga evaluation. Umaingon nga, ang simbahan na ha? Umaingon ang simbahan, kung kanang iyong sinumar, ang simbahan ni bahala na, ay na mo gasto, kapilya ra, mga opisyalis ra, kamong maapil na mong seminar, dinhi pag-yus yung kapilya, mutubag biya, nabi mutubag nga, pakasal nga, dinom na uso ron, dinom pakasal, dinom na uso sa yung mata. So na trend. Uy, ang idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. Ang itugot dinhi sa yuta, itugot dito sa langit. Ayaw kumpiyansa na kay pagtuo sa Ginoo niya karon nga magbinyo na nakakaipon mo ingon kag dili uso. Downgrade na sa pagtuo. Nganong mutabang man ng project na simbahan nga sila ra may nayayan. Dili downgrade na sa pagtuo. Be positive. Makatabang ka sa kalag nga maluwas, makatabang ka sa atong simbahan, mo kani upgrade sa imong pagtuo sa Ginoo. Naman na diha ron no, kuman aning Santos nga misa doon na may slots nga gi-promote si Father Jag. Dili man na para sa mga pari, para man na sa mga sindanganon, para sa atong project. Pero na may mga generous gyud. Actually karon gamay-gamay na lang, ni us-us po gamay ang atong utang sa simbahan. Ang ba magbagot-bot? Nagwarta na po. Warta ko taon. Wala may na dinhi. Para sa simbahan. Upgrade na sa atong pagtuo. O kung kita mga igsuon nga mapakya sa kinabuhi, mapildi sa kinabuhi, dunay Ginoo nga andam kanunay mudawat ka nato. Unang again, grab this opportunity. Nga buhi pa ka. Pasaylua ang mga tao nga nakapasakit nimo. Pagpaubos, kay mo ni upgrade sa imong pagtuo. Kinahanglan ang imong pagtuo, doon na gini maayo nga resulta. Ug ikaw nga nisimba karon gihagit nga puy-an ang imong pagtuo kang Jesus.